Kaya ay kaya akong ipati sa dinami-agi ta sa ikong karit. Aniya, nandang na sa akong mga anak ng labisa. Mga una tao mag-inom. Abi mo, sampai mo akong gimatisan, nakaiwan ako sa akong kaugalingon nga mas maayo pa nga akong tiil kay basa. Apa na akong tutunan? Kaugan. Pagkakilaw ka nag-yun sa among bugnaw tamis ka tubig. Kung ang tinapay, init pa. Init tuhod. Nangungut. Kung lamig pa, aliya, mas mulamig pa kinikun butang ang lahat sa libugigan sa dalaman mismo sa akin. Noong sana si tatay, isukman masab siguro ang iyang sakit. Tigulang naman ulit tawag siya. Oo, pero wala pa ako nakita niya na naging tabangan nato siya. Ako, Tao sa matuog ng Diyos, ikan sa una. kung sa una ko, hindi ka masulti. Mau kiniyagin ko ni Yehova. Tungkol kayo isupat taas, ibaw ni Yehova, walang natuman sa isuko ni Yehova ka Diyos kanino. Kung bibalik kayo nung ikaw tinapay minum tubig sa dapit na pahay ini, siya minum kanino. Ayaw pagkaw ng tinapay pag-inom ng tubig. Ang imong patay ng lawas, dili kalubong sa lubinganan sa imong mga katigulangan. Wala ko na po. Kinabang lang. Wala ko na po. Nagdali-dali ko sa pag-ando din eh. Bigyan ko magkaturo sa nahitabo. Unsa man di ay nahitabo, dadan. May nabalitaan ako nga dili ako magkaturo. Busa may adto ako dito. Nakakita ni Sunini. Unsa imong nakita lang? Suti. Nakabalita ako na dihay patay lawas ka nagbuykod sa dalan painom sa puda. Apan dili lang ka na. Dihay liyaw nga nagtindog sa usa ka kilid sa patay lawas. Usa ka asno nga nagtindog tapad ni hindi sa pikas kilid. Nakita gid nako kini. Patay lawas. Duha ka hayo. Unsa may katingalahan ni anak? Ang tao, ang patay lawas, mao ang manalagna nagtagnalaan mo na sa serdutin hirupuam, mamatay diha sa ilang kaugalingong halaran. Patay na siya. Ug mas katingandaan pa kay wala usa sa liyon ang asno. Ug ang asno wala mahadlok sa liyon. Di ko ba sa mga tao ang patay lawas? Wala. Kaya ano? Tingali, nahadlok sila na mahugawan tungkol sa paghikap sa patay lawas. O tingali, wala nila kuha ang patay lawas tungkol sa liyon na nagtindog tapad ni anak. Wala ka maguna-una anak. O kana ang palika. Ato ako. Adios, asa man katay, ito yan ni Yehova si Adon na manalagdang karto sa iyo. Sa pagwatas-watas o sa pagkatay kaniya, sumala sa pulong ni Yehova na iyang isulti kaniya. Pagkanaap sa aking iso, pagkanaap sa aking iso. Kung sa may atong mo aton, aton nato siya o daton nato niya patay lawas o ilubong siya sa akong kaugalingong lubunganan. Kung sa ibon mo ipasabutay, ini kamatay na ako. Ilubong ako sa ilubungan ni tao sa bato niya Diyos. Tapat sa iyang mga buko, ibutan ang akong mga buko. Kay matuman kayo na iyang isulti pinagi sa pulong ni Yehova, balog sa laran nga naa sa Betel. Balog sa tanang balay sa taas ng mga dapit nga naa sa mga syudad sa Samaria. Wala kayo na pumasayop sa akong manalag na kayo siya. Pero wala siya mutuman sa ipamulong ni Yehova. Nakita na natin. Kung gihugman ni Yehova ang manalag na tungkol sa usa ng kabuhat sa pagkamasuki. Kung sa pagka, kung dili kita magpasakop sa iyong kay-kay. Tingali mo kalahin mong pagsakot ni anak mo yada. Pero para naman, obligado ako sa pagmamalik ang ganoon.
na kimong sinuntihan namin. Gihatagan kita sa mga limihan ng klaro instruksyon bahin sa matuog ng pagsimba. Sila maginumanan sa balaw. Klaro na sila ang gamit ni Jehovah sa pagpagigsulti ka nato. Ikasubuko ko niya na magpabilin na ako nito. Nagtuugan ang tinuod na manalaglag si Adon. Apan ang problema nito, kay dili ka mutuo kung unsay nalangkit sa iyang pagkamanalaglag. Kung siya ikan sa Diyos, na kinahanglang mamati ka sa iyong ipamulo. Naranan mo na. Pero ako ug ang akong pamilya muadto sa hudan. Kaya tuwan dito si Adon. Tigil din malagad sa mga bakal ng lawan. Mangayon o pasayo ng lakuman tungkol sa akong pagtampong sa iyong nagtanyag ng mga halal ng namin. Ako nagtawa ng patay lawas sa tao sa matuog niya Diyos. Pinubog hindi sumalat sa imo na nako. Sige tayo, tabangan kita sa paglubog sa tao sa Diyos. Apan umanya na, muadto ako sa hudan sa pagtuman sa kaubot